Nahum 1. Mao kini ang gipamulong bahin sa Ninive, sumala sa panan-awon nga nakita ni Nahum nga taga Elcos. Ang Ginoo nga Dios igihan og tigpanimalus, panimaslan niya ang iyang mga kaaway. Dili dali masuko ang Ginoo apan gamhanan siya kaayo, o kastiguhon gayud niya ang mga malapason. Muagi siya tadlas sa alimpulos ug sa bagyo, ug ang panganod mao ang abog sa iyang mga tiil. Badlungon niya ang dagat ug pahubson kini, ingon man ang tanang kasubaan. Mahanaw ang kabantog sa Basan ug sa Carmel, ug mawagtang ang katahom sa Lebanon. Sa iyang atubangan matay-og ang kabukiran ug matunaw ang kabungturan. Mukurog ang yuta ingon man ang kalibutan, ug ang tanan nga nagpuyo niini. Kinsay makaharong sa iyang kasuko ug makaantos sa iyang kapungot? Gibukbo niya ang iyang kaligutgot sama sa kalayo ug gipamulpog niya ang mga bato. Ang Ginoo maayo, dalangpanan siya sa panahon sa kalisdanan ug amumahon niya kadtong mudangop kaniya. Apan sama sa lunop puuhon niya ang iyang mga kaaway ug gukdon niya sila ngadto sa kangitngitan. Unsay inyong gilaraw batok sa Ginoo? Puuhon kamo niya, dili kinahanglan nga kaduhaon niya pagpanimalus ang iyang mga kaaway. Sama sa mga sampinit ug sa uga nga dugami, ut-uton sa kalayo kamong mga palahubog. Dili bagikan man kanimo Ninive ang tawo nga naglaraw og daotan batok sa Ginoo? Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Bisag gamhanan ug daghan ang mga taga-Assyria, pamatyon ko sila og puuhon. Bisag gikastigo ko kamo kaniadto, dili ko na kamo kastiguhon. Ug karon tangtangan ko kamo sa yugo sa inyong kaaway, ug bugtuon ko ang inyong mga gapos. Naghatag og sugo ang Ginoo bahin sa taga-Assyria. Dili kamo makabaton og mga kaliwat nga maoy mopadayon sa inyong ngalan. Dugmokon ko ang kinulit ug hinulma nga mga larawan diha sa templo sa inyong mga Diyos-Diyos. Ako'y muhimo sa inyong lubnganan kay daotan man kamo. Tan-awa, may usa ka mensahero nga nagsingabot latas sa kabungturan, nga nagdala sa maayong balita ug nagsangyaw sa kalinaw. Himua ang imong mga kasaulugan o Juda, ug tumana ang imong mga panaad, kay hapit na gayud mosulong kanimo ang mga daotan ug mapuos sila sa hingpit.